Akong question no kanang mga bisag na ana sa ingana nga panuigan ba murag nakadumdum anon ko katong nga shared post karon ba nga Nakita mo? oo. Pero about nasa kanang trend karon di ba kasagaran baya karon mahilig na sa laag chat-chat o banding-banding unya send sa Yes, GC kay no? magpasuya ay pero katong ako nakit-an nga chat group chat to sa usa ka pamilya unya ang mama ug papa naglaag ang mga anak ng giriak murag nabali ang sitwasyon ba no kay ni sagdang mga anak asa na pud mo naglaag dis oras na sa gabi o sa na murag something ingana murag na relate na ko sa karon nga kuan no nga the moment nga nga mature ng mga anak awan niya na byuda ang inahan na sila na po inibali og hikaw or bawal sa ilang inahan so medyo kuano ambot nga no pero para sa ako since then pagyod nga pagka na ay something nga nga feeling manggod na ako at tiwil nga mo commit sila og another mo commit og bag-ong nga relation tungod kay kanang nanginahanglan or naglong og attention which is honestly speaking dili nato maihatag perfectly mga anak ang attention nga gikinahanglan sa ato nga ginikanan labi na kung something ingana ang kahimtang no nga ang isa ni una na og pahuway ang isa nabilin syempre magkinabuhi gud ta sa atong kaugalingod naatay mga bag-o mga lain nga obligasyon so dili nato malikayan nga dili na nato mafokusan ang atong mga ginikanan so Yes, correct. Ate G. mao gyud na akong huna-huna Ate Will dati pa no nga nganong kung able pa sila unya kung tarong man lang pod ang partner nga ilang nakaplagan or naninguha sa ilaha nganong ato mang ihikaw sa ila dili man na ingan nga mga bata panggagmay nga wala pa kabalo kung unsay mga limitations or unsay mahimong samputanan sa ilang mga desisyon. Ang ako lang siguro is maayo nga communication between sa pamilya, sa mag-ina particular, labi na karon sa atong letter sender no. Ako lang ikuan sa atong letter sender medyo na gets pod nako ang kuan ang sa patinguha sa imong mga anak nga naa sa lugwa tungod kay dili pud lagi dali karon nga makadrag ka or makabira ka og tao paingon sa lugwa kay naa mo agi baya ta og mga documents at will no mga Yes, passes proseso. mga passports mga unod ra kandidon unya ang kinahanglan pod mo google pod gyud ta og dako nga kantidad para ma-achieve nato na nga mga plano so kuan lang siguro para sa ako nasabtan ako ang imong mga anak at the other hand sabtan pod nako ang iyang kuan Ate Will ang iyang sentimiento or ang iyang hugot kay maulagi na gingon nato nga bisan unsaon nato pag paningkamot mga anak nga mohatag ta og attention sa atong ginikanan panahon nga kanang mingaw na or kanang sila na lang usa wala na ang ilang partner bisan pag ani og naa ang partner lain gihapon kung naa ang thoughts pero naagay mga instances mga may hindran sa atong mga tinguhan no sa atong mga huna-huna nga mobisita or mohatag og kuan ba attention or kuan kay naa natay tagsa-tagsa ka mga obligasyon lagi no so ingana siguro maayo pag sinabtan nay kung ako pud no sa mga anak kung ingana man galing nakit-an nila nga eager ang ilang inahan murag kuan lagi makigistorya unta o pagpasabot lang unta nga kuan manggod ang punto manggod namo is ingani unya para madunggan pud ang side pud sa atong letter sender pinaka best siguro nako karon nga ma-share kay ma'am is kuan ra ikalma ra ang kaugalingon og hinay-hinayon pag-istorya sa imong anak nga babae kanang sa kamanghuran dili pud na nimo malikayan nga ingana siya kay wala ta kabalo kung unsa pud ang tambag sa mga magulang nagdepende pud na sa ano sa mga magulang or basin ba nga lain pud ang impact sa iya lain pud ang pag-istorya sa iya basig na kay against lagi sila nga magminyo ka
Pero ati wala kung una-una dili man siguro ingon nga minyo gyud dayon. Pakiguban-uban naman siguro. uban-uban pa. Getting to know pagod sila, no? Getting to know each other pa. And then, sa unahan, siguro, mahitabo na nga magkasinabot. So, di ba, Ate Jane, murag nagkinahanglan, may ingon nga, kung magkatigwang ta, nagkinahanglan ta, companionship. Mao gyud mo naghingan nga no man is an island. So mo na sa akong para sa ako sa atong letter sender, pagpasabot lang pud siguro sa imong youngest mom nga ingana man lagi ka ang iyang treatment once na adin ang imong imong uyab na ba matawag ang imong uyab sa inyong balay. So Yes. dili man pud na nato pwede nga tungod kay nagdabog-dabog or singkahan na po dayon or unsa ba mas maayo gyud ng istorya nga ipa-feel nimo sa ilaha isip ikaw ginikanan bisan pa man og against sila sa imong kagustuhan kung ipa-feel lang nimo sa ilaha malumanay nga mga pamaagi nga siguro makaingon mo ikuan nimo kung unsa ang imo pong pangagpaspod nga nung inganang ilang reaction siguro mahadlok mo nga something ingana kaingon mo nga problema or bugat nga sitwasyon pero unta pod masabtan ko ninyo nga ingani pod ang ako nga gikinahanglan which is dili pod nako mo maobligar kay naa na mo tagsa-tagsa ka mga pamilya. So posible na mahanapan og pamaagi ko mahinahon lang siguro dili lang nato i-rush ang mga butang-butang kay nagsugod pa man mo sa imong love interest karon sa imong uyab karon so mas maayo nang ipasabot pud nimo sa imong uyab nga ikaw naa ka sa stage nga medyo naglisod ka og pasabot sa imong mga anak kumpara sa iyaha nga iyang mga anak mismo nagsuggest naghanap og kuan nga mukuan siya mo hanap siya og lain nga partner. So ingana lang siguro maayo nga communication og hinay-hinay nga pagpasabot sa imong mga anak para magmeet halfway ang inyong mga buot og kasing-kasing. Yes, correct, Ate Jane. So, number 1 gyud nga makasolbad sa walay pagsinabtanay ang communication. So, istoryahan ang unsay issue, no? Unsay imong gibati ug pamation pud nimo ang gibati sa imong mga anak. So, both sides, no? Magpamati ta. Dawato nato ang mga explanation between sa imong anak ug imo. And then, Ate Jane, ang mostly good nga medyo talagsaray anak nga mo pabor nga magmenyo utro ang mga ginikanan nga balo na Lagi ati babae man o lalaki, di ba? Against gyud nga ambot nga ang rason mao ni na karibal nila sa pagmahal ang imong ikaduhang kaplag. So diha nila kayo nasa huna-huna Ate Jane sa mga anak nga ang imong atensyon sa nang balo na ang atensyon maadto na sa iyang new partner. yun sa attention di ay. Yes, sa attention and then labinag na ay mga properties or mga kabutangan Ate Jane maingon pod naghuna-huna pod negative nga basin ang kana ray giapas sa anak niya sa akong mama or sa akong papa mangartahay ra na siya o kana mga inaana ba negatibo mga presumption sa hunahuna sa tao. So diha nato ma-sure kung unsa nga negatibo gid mostly ang mga anak nga magminyo og otro ang mga ginikanan kung kini mangganing mga mawad-an na og mga kapika sa kinabuhi. So according to expert Ate Jane, kung maabot sa panahon nga kita mabalo o gusto ta nga magninyo og otro, so at kinahanglan gyud ay nga atong i-inform ang atong mga anak og una. So imong murag mo confess ka sa imong mga anak. So ang number 1 di ay nimong pagabuhaton listen ko mamati ta kay padung rabat kanang medyo Take note. Yes, take note katong mga balo na nga nagplano nga manghita og ikaduhang bathala or naanay kaplag. So aron dili masuko or dili mo babag ang atong mga anak
ang number 1. So, pick a time that's conducive to an open dialogue. So, mag-arrange di ay ka, mag-set kag time. Timingon. Yes, timingon nga kining mga adlaw, kining mga orasa, good mood ang akong mga anak or kuan ka no, mag-andam kag mga kanang mga favorite foods nila kay aron murag ang mood ba maayo so mamati sila sa imuha. Siguro murag ina Ate Jane akong pangagpas nga imo mang kuan win ang ilang mga maayong huna-huna ug maayong kuano mood sa Ilang mga buot. Yes, mga buot. So number 2, decide if you'll tell your co-parent first. So, musulti ka. Imong huna-hunaon, imo dihimo kag desisyon kung imo ba ning iuna pag sumbong o share ang imong mga plano. Aron mahibaw-an og makahatag pud sila og mga maayong panghuna-huna para sa imong buhaton. Number 3, let them know you want to talk ahead of time. So, imong sultian ang imong mga anak nga naa kay ipahiwatig o nakay gusto ipahibalo sa ilaha. So kung nakasit na kag adlaw so eager na pud sila ngano so, murag suspense nga ngano kahaon sa kay isulti ni mama o papa sa amo. So number 4, keep it simple and straightforward. So direct to the point ka ay napagpaligoy-ligoy pag istorya nga unsay kanang daghan pa bitong mga pasakali Ate Jane. Nga dili na hinuon ka masabtan. Oo, na imbis kay makuha ang imong punto, medyo ma-bore ni hinuon or ma-annoy nga maghulat unsa magipasabutan unsa ba kinahanglan ani. Yes, so kinahanglan direct ka sa imong tumong nga maingon ka kami niyon ako si diretso ay nagkanang lihay-lihay pa o kanang daghang pasakali or kanang pasumbingay bitaw Ate Jing. Murag kuan na hinuon ang mga huna-una sa mga anak o sa mga bata nga medyo makuan na noon ma-bored or mairita. Ayun, oo. Yes. So last, anticipate their question. So ready ka nga motubag sa ilang mga pangutana ko kung ugaling na aman si guniguro gid na Ate Jing. Naagid na Ate Nga Will. daghan yung mga pangutana nga imong tubagonon. First nga no, kinsa, unsa, mga something nga naman Yes, asan investigation mo gihapon. nakitaan? Oo. Okay. Muna siya mga ka-feelings no. Katong mga kuan mo na di ay atong angay buhaton. Kay kung mahibal-an na nato ang makuha na nato ang ilang mga tagsa-tagsa ka mga huna-huna. So imo na silang mahinay-hinayan pagpasapot. So and then siguro sa first kuan Ate Jen first nga ibutang ta 1 week, 1 month ana medyo suko pa na sila. Napa na sila Layo mga pa nang ilang mga negative. buot. Negative reactions pa na. And then kanang sa kadukayan hala no, murag time moabot ra ang time nga medyo makasabot na gyud sila. So mo go, umuhatag na sila sa imo og kagawasan. Yes. So i-pray na kanila nga pwede ra di ay kay daghan naman ang muin Ate Jane kung na ilan anang nakuha no napasabot na sila. So daghan na nang motabang sa imo ha nga mga relatives, mga friends magpasabot sa imong mga anak. So diha na ini mo na silang makumbinse o dili na sila mosupak sa imong mga plano nga magminyo ka og utro. Kay lisod pud Ate Jean murag ako'y malisdan bitaw kanang na kay mga anak murag mo overpower na. Ang mga anak may magbuot sa imong desisyon tinuod gid na no. Nga, Dili kalimod Ate Will. dili gid na ikalimod nga murag kuha na bitaw buot ang ginikanan. Lagi no. Yes, murag ikaw na ang mo follow sa ilaha sa mga desisyon nga mga ingon na amot kung ngano nga powerful naman ang mga anak. Lahi sa unang panahon, ang pamaagi sa unang panahon nga medyo ang mga anak murag kung kaayo behave kaayo sa mga ginikanan. Tinahulhod. So mahadlokon apan karon lahi naman ang trend sa kinabuhi karon sa atong palibot. So maura to mga ka-feelings ang among ipasabot. So gi-welcome namo ang inyo pong mga maayong ideya para sa atong letter sender karon kay nagkinahanglan sad ni udugang no kahibalo gikan sa inyo ha. So adisir namo sa hiron ang inyong mga share, mga maayong ideya, mga shout outs, mga greetings
ug uban pang mga suggestion. Ug karon ato nang basahon ang quotes for the day nga atong napili para sa ato tanan. So gikan kini kang Trent Shelton. Nag-ingon, "The right decisions are always the hardest to make it. But they must be made in order to live the life you deserve." So, agree ba ka ni Ate Jane? Yes, Ate Will. So, agree gamay kayo. lang pahalapad sa atong quotes for the day aron masabtan kini sa uban. Mhm. Siguro para ni sa mga naay mga pagduha-duha no or kinahanglan mamili. Ato lang i-emphasize or atong ipa-realize nga dili gyud tuod lalim nga magdesisyon ka para sa kaayuhan. Right decision para sa kaayuhan sigurado ta ana. Pero dili sa tanang panahon nga ang right decision nato is mao lagi na agdali na agi mga unsahay obstacles nga kinahanglan atong atubangon para ma-emphasize or ma-implement nato ang right decision nga mag-benefit pud gihapon sa Think in a millions. Kay kung magdali-dali ta, magkarakarat ta, so diha ta masayop. Diha na ta magbasol sa unahan. Itong Bible verse for the day. Gikan sa Proverbs 14:9, nag-ingon, "Then Peter and the other apostles answered and said, we ought to obey God rather than men." So sa ako lang gamay nga panabot mga ka-feelings nga dili ta mamati sa mga pulong sa usa ka tawo nga makahatag og pagpalayo nimo sa Ginoo kun dili ang Ginoo mo oy atong gabayan ang tanan niyang mga words nga gihatag kanato sa matag adlaw sa atong madungog nga mga verses, mga iyang homily or mga gospel. Mo kanay atong ipatuhop sa atong kasing-kasing kay walay makailog ni ana. Kaya wala namang gyud tay igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban niining kahaponon ug uban sa atong ati sa kahanginan. yes nga kini si Ate Jean. O kini si Ate Well, salamat sa inyong pagpamina